Yan guys, part 2 na ni Presos ko nga ito na part 2. Ay, tagay ka lang. Ay, mag-aabot sa kung sakit, mag-aabot po. Magdungan-dungan dito ba? Panahon po na. Wala lang, parang ko, mako. Layo na dyan na ba? Kung makita ninyo dipos, ibog na sila. Ayaw man din ito, okay. Ito mo, wala. Ito ka din mamanginilot na ginsan. Pagkan lagi, di makamubad. Pabuto na. Iigang na siya ba? Singot na kayo ba? Ay, kaya na, gawa sa iyo. Magawa sa singot, wala ka magtrabaho ka, no? Ano, tigil-tigil ko ano, dahil ano eh. Sila na mo diyan tayo. Ito na nag-busy na diyan sir. Lapit naman birthday, Sai. Ano na ito dito? Parawan. Weird po, no? Parang nai na, Bon? Dahil ako, nagyong baboy. Richard ka say? Laki. Sunod ko na kay first birthday. Ligo lang tag sapa, oy. Ligo lang tag pidumikos. Ko sa ito. Ito na ang pan, baboy. Ito yung pagbibilit sir. Ligot. Ano? No, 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 no. No, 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 no. Ano? No, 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 no. Ayaw. Richard, no. No, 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 no. Oh, no, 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 no. No, sir. Relax. Ay, labay lagi. Sa.
Ah. Ah. Pila ka ice? Dua. Di matanggal ang isa may. Pila ni ma'am? Dos. Dos singko. Dos ang isa, 2.5. Yan. Ha? Yan yung berada nila. Dos mga isa yun, dos singko mo. Wala ang presyo na. Kung dos rin yung kwarta, dos rin na. Pero kung 5 yung kwarta, 2.5. Dos rin yun, Nicole. Dos na. Sa upan, 3 man na. Dos rin yun, eh. Pagkaan mo 5 bayad, ha? Patay. Balik ka na, 2. O, di 4. Matagamay. Dua singko o dos isa. Katawa si Kamalos. Ditanggal lagi rin yung jacket, oh. Hindi nagawa sa singot ba? Tarong ka na. No, ano may sulod gatas nung ulitin. Matagamay. Na. Na. Sa break, no. No, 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 no. No. No, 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 no. No, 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 no. Matagamay. Ay. Bakay. Ah! Ay. Gamay. Dali, katulugan na ka? Ano ba ikaw? Yaw-yaw na lang. Dali na. Tulog ko na naman. Yaw-yaw na. Ay, katulugan na, baby, sa'yo. Uy, Yaw-yaw na. katulugan na ka? Wala naman ang dula bang. Dali, ay, katulugan na, dali, oh. Bitin ka tabi. Dali, mating ka, oh. Sayaw. Ito nga sa mga ano. Hilat naman. Palaban na, palaban. Diyan ang tanas. Ano doon yan? Nasakyan na. Nasaan yung Masay butak? butang. Wala, wala. Gulo. Wala, diyan na. Diyan man naman ginabutang. Hanggang. Wala mga puyo dali. Nasa likod sa Ah, balay. Bakit diyan to? dito lang sa balay eh. Ha? Ano ba? Balay. Aircon. Siya. Ito. Ito na lang sa balay. Malasay. Wala na yung result. Ano? Pinagamay. Aircon mo dito. Agay, ang kurinti mamang. Talagsa rabi tao ma. Ramong naw. Nara gito dito. Ang yan namin dito. Aligo, tulog lang. Ora. Ate na rapor. Alas likod. Sulay na gyud no? Ha? Sulay na gyud. So ayan na siya. Nakita mo sa Facebook na pansala no tamit. Bansala gino tandagan. Oh. Nga na may kanakaila pa doon. Ugoy niya dito nga sa mahilo. Kasi tadi ko sila yung kaya pagkapoy. Taro pa tayo sila eh. Ah, ganda tayo sa ganyan sa po sa yang magkaila. Oh.
Salamat. Tawag. Agay. Agay. Undang nagbasag hapon siya, hapon gabi eh. Agay. Ah! Tagamay. Hindi na dyan tinanoon. Grabe kita eh. Masakit pag yun sir kung atake kung pas mo. Wala na sa mga posisyon dito. Magkabawas man eh. Ay lang kung kay dugaya kay para mabawas gid siya ba. Na para mas dali gid ang bawas, undang po ito basa. Masa. Mura gid na siya. Hindi, no? Uli. Ano ba sa balay kay trabaho wala ni gina. Lapot ako galang ha. Trapo lang. Hindi na sir, nangingay ko na sa pesos. Kataas ang panggidat sir, wala. Magkahinay po ta. Biyagin na. Di na ba gina malilong sir? Pagkataas ng kaluya. Hindi ka pa permanente 30 anyos. May tapir may 30 no? May kabisi ka ito, makalimutan lang ta. Wala, taas mo na. Pila na edad mo? Swinta. 73 ka? Swinta. 72. Nasa ganito. Wala lang ito makatuloy. Puro magulang kung gagawin mo ba? Ha? Magulang na kagawin katuloy na ako. Pila mo na edad mo sir? Ay, hindi. Sana din. Puro ito na ibili ko. Ha? Ay, naibe. Buti na yun, baka? Mura rin sa 50. Mura na sa sinta. Sa ilag 50, mura 48. Mura ka lang. So, abi nga raw. Manapos 45 edad eh. May bisyo. Check sa bisyo na. Hoy. Ay, Gado na. ay baka naman, maisyo ka. Maisyo ka na. Check sa sasawa. Tao normal na. Sawa na bisyo dali. Customer na ko, kagadabaw na sir. Dabaw na. Gayo rin na gidos. Pasmos kusog na. Bata pa. Mata pa. Panood na kayo, ngalay. Yanay na no. Pag magtrabaho, ina, masa, hotbat, ligo. Normal na. Arte-arte. Kaya kurti lagi pong iganga po. Kung ang mani mong kaligo, lamin na tulog. Mo po nila. Tapos siya kapalit, no? Sunod. Pila ka. Pila pa na edad, o pagana ni skwenta. Abot ang panahon. Wala. Wala na. Mura nagdamang, kumong-kumong. Kumong na. Isa naman na sa akin, kung dangon lang din. Tuubi ako magulang ka na ko, sir. Kana? Ikaw ba? Ayo. Mga bata. Kung magulang ko. Sa katulig lang po. Sa katulig? 72 ka? 22, November. Adi mag... Ay, 71. 5-1 ko karang kuan. November. November, 5-1 na. Ako nag-49 itong Marso. 74 Masugot na kayo kung madali akong edad. Tanaw doon na itong kung sa gilahutay ng gugulang ba, no? Banan para mag-experience yun. Experience na ito na ilang mga Senior. senior, kung sa ba na, luya ba, o dili. Pero paminaw ko mag-update pa tanan sa isinta. Kaloyan siguro. Kampo lang ta. Nga, sa tao mong kampo po, kung kapusador ta, Diya ra. di po madag kampo. Diya ra kay pagtok. Bata pa pero sa'yo lang na laya. Sa'yo na Gusto lusog. kayo namulak ba, bro? Ang gusto kang mulak ko eh. Dali mo kayong nalahos. Raos. Ah. Ha? Kay! Mura ka tong bata ba? English yun na daw siya. English yun? Ano daw? Juan, Marpore, ano ka Juan? Na daw kay? Agay! Ang kabalo lang kang Bisaya lagi. Nagka-Bisaya siya. Agay! Uy, kabalo lang kang Bisaya. Sabi. Ha? Sakit kayo. Sakit kaya. Ah. Hindi mo tandog ba? Kanay ka na sa ano? Oo. Pagkakit. Dito bumugon sa land, yaprasan na na. Pakpan lagi na ko ng mga tinaguan lagi.
Di ka pala dahil sa likod, ano, pass mo na. Agay. Sorry, tambakan eh. Undang di basa. Ang uban na ni sir, magamit pa ng kahoy sir. Ano ba? May pamotil na tulak. Ay, tulak. Ano, tudlo ra no? Tudlo ra. Ito yung kahoy ni. Balag ko sir ha. Ito gamay. Ay, kuwantag ako. Kuwantag ako. Ano yun? Tidak ko ang lusaya ba? Okay. Ako ka gina. Hindi man ko na siya mong kago na mga lusaya. Magkadako ng ipit na. Wala yung magkaka... Bakit kay Lusay? Ano ko kayo? Ah, Dako pas mo ha. ay, siya pala dapat ang main pahilot. Pasiguro na yung managipati sir. Agay. Wala pa. Panagsak. Nagsaba. Pag ko ni mo ipit ni sa ugat, wala na. Tagam. Pulis, batas bagay, ano, patak. May kasukot na mag-iito. Kinahan mo ko kay Kusur, Alam, basta na ano? ko masakpan lusay. Oo. Kinahan kay ko. Batas bagay, ano, balas pa. Ila ko daw sa pulis din sa kawitan, ito nakabalas. Di ito sa kabalos, wow. Di ka kabalos lagi. Labs kita eh. Ito sumbagayo Dako na toro. yun. Ha? Dako dito. Dako to. Maklaro man mo. Dagan siya. Wala lagi ka ginagawa. Mas madako pa to siya, pag mo kuhan yun siya, muha na gusto mo naman. Hindi na naipit. Wala na siya. May mga ko, basig sa pangidaro, no? Kasagaran rason edad. Edad. Nga naman lagi na may 20 anyos na mga ani. Ito pa dili edad. Tagam. Ikaw direct nilisik ka dira. Bukton lang sana yung mga Drake. Oh, Bukton. yeah, bukton na. Ayaw na naipay. Dili kay kuan ang iyang amot in street. Ang iha pa din nagkuan. Iyang tuhod. Uy, may tahi o manggod na mo. Bakit mo na idutun? Nagkamang suko ni mo, sir. Sige man, malaban, sir. Eh. May suko sa iya. Kaning nasuko sa mo, ha, matubang pa dyan mo. Hmm? Hmm. Kasi wala mo ma-serve tanan. Kanang hindi man guna to ang mga spontanan. Hmm. Hindi na to ma-place ang tao tanan. Oo. Matubang pag niya yung ang pagsuko sa iya. Ah, mga friends guro niya. Okay. Barkada. Lalaki man eh. Lalaki. O, lagi barkada, lagi wang. Manghot pa ni mo. Hmm. Mas naku ka niya. Hmm. Saka na kay klono. Ina na magun makuha na sa muting kayo. Kaya para maayo ka. Okay na, man eh. Naisagol ka siya. Kasi na ba o unsa. Suko pa sa ngawa sa mahubog. Ano ba? Ah. Namoy gi-argue ano sir? Ganabis. Namoy gi, unsa yun, gi-debate na ano. Hmm. Balo na ka na ba?
As nakiningit lo ba? Nagnamoy gi mura pag asay na una manok itlog, mura ana ba sample lang ha. Namoy gi ko na lang. Nagapit kayay mo. Isa man, Denver o Miami. O ana ba no? Kung diha gila padulog. Namoy gi ko lang. Kailan gani? Gamayon nimo, ubos pa si mo. Dako man ka, gamay siya. Ako na nag-serve. Ilan na siya ni? Ayaw na ito ng gibarang. Wak-wak. Pati wakwak. Mati wakwak? Wak-wak. Tuo na lang yung ma'am, na yung wak-wak. Matag lugar na yung wak-wak. Ako na ito other videos. Ano pa diri sa video ko? Ayun lang, di mo sa mahalak. Mapansin, di tao umangkot. Ano wakwak? Ako ang giwak-wak. Ikaw ang wakwak. Sakit kayo mo diha. Ano lang gamay. Yan na. Hindi sa kaut itlog manok ha. Lugmanok. Langis ha, parang sa manaka. Kaya. Itlog, manok, pinamos, bulat, uyap, pasayan, alimango, balot ha. Ang bulad nga akong giprito dito. Langis ha, kaya nakakay, bubo, cholesterol muna. Mga parat ba? Hindi na siya pwede. Pag maayo na siya. Pag maayo na, kao na pwede. First 14 more than... Sako, walay na sako. Kaya... Wala. Kasi na ha. Look sa kanilang gidibatihan. Lakers ba ka? O isa? Kabalo siya. 14 more than ano. Nauna na niya. Sa mong gan si Kuan ba? Samuan Association. Debate lang ka, debate. Debate naman ang lalis. Ito nang bagay. Hello guys! Ano man lagi sakit istigil? Sakit na akong kamot. Yan yan na kami. Ang ganda siya. Nagili na po ng gaan na karon. Hantog na lang siya yung gaan. Bawas na siya. Sige, magigay na sa mauna, grupo, kaya ako walay masuko, kayo wala makuy, walay amiga, wala tarong, wala. Ganina pa mo ko nakabantay. Sa likod ko eh. Wala lang ko. Wala na ito. Naagid sa tabangan. Wala na ito. Sa likod lang dahan. Kaya mulakaw siya. Maritis na siya. Sa grupo ninyo, napi gulang diha. May senior niya, lalaki. Niya, ano sa to? Ato ko siya. May senior ka ba, Char? Tinood na. Si Kuan, si Kalog. Kalog. Senior niya. Si Kalog, wang. Wala si Galgal. Kaisa man lang, isa lang man siya senior. Senior niya. Halabalaan gid niya, wang. Say, masuot na nila siya upuan. Kanabi pang karaan nga slacks ito nga may pagka-brown. Masuot na siya. Kiraan na kinaraan nga slacks niya. Kulang naman Pero siya. di slacks nga kanakaroon, slacks nga karaan. Disintiyon ko. Kalog, wang. Sako pa siya iya. Ato ko siya. Ginamarites lagi ka.
Marites. Yung mulakaw ka, sila nabilin pa. Oo. Ikaw na lang nakaw, yun ako sila nabilin pa. Ikaw mo susuman. Oo. Lah, ito mo. Ito mo kang video da. Ako na ini. Tinod ito. Hindi ka tao bilag sa kapila sa doon. Hilot pinako ko ng wak-wak na giwak-wak. Tinglibog kayo no. Wak-wak, giwak-wak. Tama po. It's like, Bangun ka. Ano na lang, relax ba lang? Ay, pagpasaro na. Ah, Karon ng gugma, walay ligo. Na di man ka pwede magkaon mo maghinaw. Matungit lang sa kahan. kapati kahit kamay lang, dili. Kumita na lang. Ala, kita mo. Tanay lang sa mo. ay kutsara. Ana day kutsara din. Kalimot man day ko. Eh, naman day kutsara. Ano, uy, di ba basa? Oh, bawal. Ayun sa guantahan lang. Hindi pwede. Pwede na ka manghinaw. Pero walay ligo. Mag-wipe kang sa taro. Pwede ka manglaba ugma. Ngayon nagkaligo. Saan ka mo eh? Sama na. Naman na tubig. Wala to kaugar yun. Karon, alawa. Wala yun. Disiplina lang sa iyo karon. Wala kang lawas. Sulay na yun si Sir ba? Ano sa digos, no? Ano yung lagyo kayo? Ya. Wala. Ato ganing last na nagkasakit at noon, nagsigitag pangitag hilot na abot mi sa malalag. Kuha mo ka sa Facebook. Wala. Kung nakasearch mo ito, gawas ko. Gawas Siya mo. naman nag-search. Digos, hilot. O hilot, digos. Baliktaran pala. Siya nag-search. Kaya dili ka magkumpiyansa sa imong mga grupo. Balo na pa. Sabay lang, sabay. Balo na pa asa ka. Sabay lang doon. Sabay sa agos. Viewers, no? Viewers, no? Okay, sa kidagan sa grupo, naa si Judas, permanente. Wala. Baligya juga ang Judas ba? Kuan pagod mi diri sa Digos 2013. 10 years na no. Wala jud ko miski isa ka amiga or unsa wala. Silingan rin. At lang silingan mag sinanay at bang namo ana lang. Pero nang mga amiga ko puyo wala. Para ma-street na imong kamot rin kasi mapingkaw na kag taman, di na mo balik. Ano sir, anak ka? Nice. Jesus name, ayun na. Medyas, jogging pants, jacket. Paano ba yun? Kamot lang man iya, yakat ng kuan. Kung Thank you for watching guys.